Sunshine News Blast. Sa pikas bahin, opisyal nga gilunsad pag-usab ang flight sa Xiamen Airlines gikan sa Cebu City padung sa Guangzhou Fujian Province, China niadtong Marso 29. Kini nagbalik sa koneksyon tali sa Cebu City ug Xinjiang human sa pipila ka tuig nga pagkahunong tungod sa epekto sa COVID-19 nga pandemic. Sukad sa 2020, gipahugtan ang travel restrictions, border controls ug quarantine measures. Ilabi na sa tali sa Pilipinas ug China nga nakapahinabo sa dakong pagpunhod sa international passenger demand ug nahimong dili na praktikal ang operasyon sa maong ruta. Tungod niini, dagang airlines ang mihunong ug mikunhod sa ilang mga biyahe aron malikayan ang kapildihan ug nagsugod lamang og balik sa operasyon sa dihang mibalik ang demand ug naluag ang mga restriksyon. Atol sa nisgutang inaugural flight, mitambong ang mga hataas nga opisyal gikan sa duha ka habig aron mosugat sa pagbalik sa biyahe. Mao sila si Cebu Governor Pam Baricuatro, MCIA General Manager Julius Neri, Chinese Consulate General in Cebu, Consul General Zhang Zhen, Xiamen Airlines Guangzhou General Manager Mr. Hu Bin, Guangzhou Xinjiang General Manager Winston Dean S. Almeda, DOT-7 Officer in Charge Regional Director Jelena N. Asis Dimpas, Department of Tourism Region 7 Officer in Charge Regional Director Jelena N. Asis Dimpas, Aboitiz Infra Capital Cebu Airport Corporation General Manager Ricia Venilie Montejo ug ubang mga dinapit nga bisita. Ipahigayon kini alas 5:30 sa hapon sa Gate 15 Terminal 2 kagahapon sa Mactan Cebu International Airport. Ang maong bagong ruta gilauman nga makapalikon sa koneksyon tali sa Cebu ug China, ilabi na sa turismo, patigayon ug pamuhunan. Ang maong bagong ruta nga adunay duha ka biyahe matag semana ug gilauman nga makapalig-on sa koneksyon tali sa Cebu ug China, ilabi na sa turismo, patigayon ug pamuhunan.